Good morning mga paps. Mabugnaon nga kabuntagon mga paps. Sayo tag biyahe. Hatod na ko akong kauban sa South Bus Terminal. Padong sa South Bus Terminal mga paps. Muli naman siya sa probinsya. A few moments later. Nabot na gini sa South Bus Terminal mga paps. Nilukat na siya ticket para makasakay na siya. Pero side pa yung biyahe. Iya to mga paps. So muna yung sitwasyon dito sa South Bus Terminal. Gawas to mga paps. Gawas na to sa terminal mga paps. Muli na to sa balay. Siguro ko naghatod niya mga paps. Ingaw kayong kagabion na to ron. Kagabion, kabuntagon din. Kaya pumangod kayo. Nang mingaw pa. Ulit na to siya sa Dumagiti mga paps. Huwag hatod. Size naman daw ang direct sa Dumagiti. So, hatod dito siya ito magtambay. Nga pa kayo. Tagnay po ito maya ron mga paps kay mo tawag po ito maya. So how pa ito ang tiyan. Balitag po ito maya. Magpagasolina sa dito mga paps kay medyo ubos na kayo itong gasolina. Manatag paggasolina mga paps. So buwan na ito sa balay. Nindot pa na kayo biyahe o kadlaon kay mingaw kayo ba? May kompetensya. Gamay pa kayo mga sakyanan nga nagbiyahe ba?
lang kakumpiyansaan mga paps nga magbiyahe kag kadlawon kay ang ilahang stoplight bisan og stop na ang uban mga sakyanan mubo. Nagasalig sila bitaw nga wala pay sitom, so di kita ngay magkumpiyansa unta. Sana all. Sunod kita kung unsay mga rules sa kadalanan. Dili kay magbuhat aga tuwang kabulingon nga rules. Ato ang ibutang sa safety ang ato ang pag-drive. Bisan og stop kita mugo sa di kay bisan og stop mugo ta. Muna pwede. Muna nga doy kayo sa disgrasya. Kay dili man mo palo rules sa kadalanan. Wala una ang safety. Muna nakalisod lagi.